Dako ni kortak, dako ni karga to yung wali ko, dako ni karga milyones na yung karga to yung ATM ko. Katawan na yun, animal, dako la korta, pro problema ko sa patay po utang ko kasi. Ay, pre! Pre! Dako ni korta kayo, utangan taga, pre! Dako sa korta, utangan ni karga problema ko ni korta, pre! Pre! Nung tanara, pre, dako sa korta mo. Pautangan taga lang, paano mas lalong undakal? Enggak po, tadudukul-dukul lang po yung kwarta, di mo kwarto. Araratan. Gabay mo, dagdagan tami kwartam di magdudukulan mo. Balog na yung problema ko talaga yung kwarta. Ani, Balog to. ay wali pa naman eh. Makapagsukarga to. Sa 18 ko milyones. Hindi yung kwarta dyan, kasi nga bulong, ka na nabilang. Wala na bilang na. Sa imong wasatan na ito. Mawis, dali po utang ko dito. Sa imong wasatan na ito. Atay kwartam. Mula ay kwarta. Iter kulad sika, potang kulad sika. Sa gabi ko pa po utang ko yung kwarta kay Takin. Balog yung kwarta. Diyan aram na, maharap lang aram. A few moments later. Okay. Oh, ito yung problema, pre. Puro problema ko natin, kwarta po eh, kani. Di, dito po. Ito yung problema. Dakalay, yung kumapre, dakalay bakin. Ito ta. Kwarta di mat abong may. O, ninang pre. Di, Tagalan ninyo po, ang nagbuwas kami ko. pre, dakang mali kwarta. Pre, inatungtong kulay, wanan ni mo. Nya pre, andila bilangan. Ha? Pre. Ay, pre, pro problema ko. Andi. Pro problema ko, paputang ko, pre. Saan Tama. Oh. Atau abi abong miman. Ay nakulay ko. Ni, pre, siya, ni dakang ni kwarta. Kamu nang talaga isingin ko na. Bagla pre. Di, ako babayaran ta adyan sasabi sa kita untang pre. Basta ko lang pre. Akada. Shut up. Wait. Several days later. Tula kasi man ng zeros. Pigaran ako lang ng utang ko si katog kung nababayaran animal. Dakang lay kwarta. Uy, zeros. Tudya. Ni, antam ang utang, impo utang mo siya. Kagili karakang lay kwarta. Bayaran ko lang natin. Agilatan pre, tadakduar na agong nila po. Agili. Pre. Gabaga sa gitaon. Pre. Pre. Aga mo utang ato. Mas bagi siya sumano utang. Siya sumampapa utang. Daklit utang ko may gabay ko utang ire. Ada gabay sa utang. Bagay. Siyempre, bayaran ko lang tampul. Tapos siyempre, pinautang mo. Pre. Ando pre, ita antaw. Diyan abong bidak dakal lang ti kwarta di man. Ay, pre. Aga na karga abong mi pre. Pre, amay inutang ko sika wadya na TTM. Hanggang na 18 liter ko lang sika. Ako bayaran pre. Ako babay. Kasi sa itaon ko. Atang sumayram si kayo. Kasaliw ko yung Lamborghini pre. Atang sumayram si kayo no pautangan ta kayo dapat akti mong babayar. Ame, umutang kayo, banunutang kayo. Di ta nababay nga na pre. Ano ka nang bayar pre? Ako gabay, ang babayaran pre. Gawam latan ingan, gabay mo. Ay, gawam latan pre. Ato sarang pre, ganaw po sa kwarta pre. Adi na, kumata.